livelihood training para sa mga membro sa PWD gipahigayon sa mayaging adlaw sa Senior Citizen Building. Subay usab kini sa pagsaulog sa ika-48 National Disability Rights Week gikan sa Hulyo 17 ngadto sa Hulyo 23. Ang misalmot nga mga membro sa PWD nagrepresent kini sa matag barangay. Kining maong training mahitungod sa paghimo og longganisa ug pagproseso sa bangos aron makakaton ang membro ug adunay panginabuhian. Sa wala pa formal nga gisugdan ang maong pagbansay-bansay, gihimo una ang hamubo nga programa nga gitambungan ni Konsehal Sani Waminal ug ni Ma'am Jopel Rumi, Administrative Officer 5, Tisda, Misamis Occidental. Sa interview ni Jose Eugenio Sapra, Disability Officer 2 ug focal person sa CSWD, matud pa niya nga ilang gipili ang PWD nga nagkinahanglan og trabaho katong walay gibuhat ug makakaya sa iyang kaugalingon sa paglihok aron matabangan nga mulambo ang ilang kinabuhi. Ang atoang pagpili kanila katug yung mga PWD nga nagkinahanglan og trabaho, no, katong mga walay ginabuhat, dili sila busy ug makakaya pud sila nga molihok, no, kay naman po'y PWD nga dili sa makakaya. So ang ato ang gipaapil dinhi katong makakaya, makalihok og makapadayon aron mulambo ang ilahang kinabuhi. Si Jose Eugenio Sapra, Disability Officer 2 ug focal person CSWD. Sa mensahe nga gipaabot ni Konsehal Sani Waminal, ang chairman sa Committee on PWD ug Senior Citizen, nga wala lang gisaulog ang disability rights apan gisaulog ang ilang talento ug ang dakong kontribusyon sa katilingban. Dili lang nato gisaulog ang rights sa persons with disabilities, apan atong gisaulog ang ilang talento, kusog sa kasing-kasing o ang ilang dakong contribution sa atong komunidad. Sa tinod lang sa mata sa Ginoo, walay gato, walay pupi, walay evil or not evil. We are all equal in the eyes of God. Papakarag sa Ginoo. I always believe that disability does not define a person's future. Determination does. Ang tinuod nga sugod sa usa ka tawo dili ang iyang limitasyon, kundi ang iyang kaisog nga mopadayon bisan unsa pa ang mga hagit nga iyang giyatukan. And always remember, God does not forget nor reject your prayers. He answers when the time is right. Papakarap sa Ginoo. Si Konsehal Sani Waminal, chairman sa Committee on PWD ug Senior Citizen. Sa pagkakaroon ang membro sa PWD ning dakbayan sa Osamis, mikabat na sa 3,800 ka membro sa persons with disability. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, uduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, sa Dakbayan.